Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Suwayan ko kunog tawag. Tingalig, ari mo uban ako. Yatis ra. Unsa man? Pustahan na sa ta? Magkuha na sa kong laing video na mong duha. Yamats. Sige, karo. Tanawon ta kun madaba nimo siya kata. Labaw pas mada. Og unya kun madana ko gaw. Unsa man? Wa na ilugay. Ako na gining tiguwa nga. Unsa? Igo nang nakasapi kaniya sa una gaw. Ako na sad. Share your blessings ba? Murag din ni maugaw da. Wagoy planong buhian ang tiguang nga mo. Kigalanti kayo na, kuni imong palamian. Pita nimo. Sige good. Share. Share lang ta. Aha. Igagaw bitaw ta. No man I could miss among feeding ug pagpanghatag og relief goods. Upauli ko makadiyot. Mag-heat shower ko pawa sa kakao. Pagkaw man, sulngon ko sila si Maristela ug Madyong. Kisa na ba sa di? Ay, si Joel. Joel? Asa ka ron? Niya pa ko sa site nga among gidistributan og relief goods. Ay, pilit na kayo pamati ganin ako sa kumpanit. Wadon ta na. Unsa? Pabuton ta ka diri sa akong nahimutang ang hotel karon ha. May jacuzzi diri. Magdungan ta sa pagkaliko. Kuan ka Sige nang... na. Nag-inusara ako diri. Lonely kay ko diri. Nagkinahanglan ko og ikauban nga sizzling hot pa siyang edad. Oh. Dili na ko makapaabot nga moabot ka. Maghuna-huna palang kumurag. Oh. Pugina. Dunganan ta kaon niya. Ayaw pagtukay kay... mitukar nang akong kana agkat. Okay, sige. Paabot ako ha. Hatagi ko 15 minutes. Okay, honey. Make it really fast, okay? Ay. Wa na gaw. Hayang ng bara, ha? Okay na. Basta, hatagi ko sa imong masapi ron ha. Diskarte, aron may pang-club daw ning gabi. Shoot! Kaghan pa na ako kinahanglang paliton alang sa mong project. Malabang na ko paingon sa mall. Texan ko lang sa Armando inikabot na ako dito. Nga may gipalit pa ko. Melody? Tingo ka ron, Eric. Dili kong lingi. Mapadayon ko sa paglakaw. Paspasan ko pang akong lakang. Wag na. Magawas na ko din sa kong gitaguan nga sininaan sa mga babae. Huwag na ko makakita ni Eric sa palipot. Ay, salamat. Madto na ko sa bookstore. Di mo kong kiligayan? Oh. Pumas na itabo na ito. Di mo kong likayan? O sa pagkituyo man ako. Nga nagibuhat mo kining tanan, Eric, ha? Hindi pa ba klaro?
Dako kag utang. Nga kinahanglan bayaran ako. Nabayran ko na. Imong gipanamasta-masa ng ako pagkababae. Kuwang pa ka na. Eric, Hantod nga dili mo biyaan ang akong amahan. Dili ti kahunungan sa pagsunod-sunod, Melody. kung dili ko ni mo hunungan, mapugos ko sa pagsulti ni Armando sa naitabo na tong duha. Go on. Mas labing maayo. Base pa niya ng pag-iha. Siya na mismo ang mabiya ni mo, Melody. Tano, Asa, uban ako. dili ko. Gusto kang tawagan ko si Daddy? Eric, Dali na. Eric, please. May paliton pa ko alang ba sa eskwelahan? Eh di ato pala itong dali-dali. Okay, may atuon ta. Dili na ko makontak ang number ni Melody. Nauli na ba kasi karon? Kung sa siya mo text, niya mo tawag. Nadawat ba kaniyang akong message kaganina? Nga dili sab na ako siya makuha sa eskwelahan kay may dinner meeting ako. Nabasa na tingali niya. Magawas ako din sa comfort room. Balikon ko na nga ako mga kliyente. Sila ka na puntahan. Kang kinsa kini mong pad. Ako. Nagtukang ako rin nga maka-afford og palit og sabay ni. O sige na. Isira na ka na. Og do-order na ako. Eric, dili ko mahimong magdugay. Isira na nimo. Og royon di ka paingon din na ako. Nasira na. Kinala ka pang pugson o singkahan? Doon na diri. Gusto ko magkasuway nga imo ko masayan. Unsa ba? Masahi ang akong buko-buko. Lakip na akong o. Tarunga. Kana. Kana. May break kang mumasahi. Kana. Oh. Naghila ka? Ano mihila ka? Nga namihila ka? Kontra sa imong buhat ang ibubuhat ko nimo. Unsa man? Masindot pa sa iya ang akong amahan? Ano? Mas maayo ba mo sa kama ang akong amahan? Ha? Sige. Buhaton ta pag-usap akong gibuhat nimo kagabi. Nga may panimuot ka. Eric, please. Ayaw nagbuhatan ako. Mas lami ko, Melody. Mas patanon ko. Mas likod. Mas paspas. Mas ganado. Unya balibaran ko nimo. Ayaw. Eric. Una nas pagkita. Og hagki ko. Hagkin ako. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!